Tinamay ka apan mibarog sa imong mga tiil. Gibiay-biay apan naningkamot nga kabuoton ang imposible nga imong makabot. Apan sa pagsalig nimo sa Ginoo nga labawng makagagahom, moabot ra gyud ang imong mga pagpaningkamot sa giinguntang utlanan nga puno sa kalipay. Mga higala mayong adlaw, kininausab si DJA, maghahatag na sab kitag bag-ong sugilanon nga atong gitiguluhan. Akong kalampusan, kalipay ug kaharuhay. Sa atong pagsugod, sundan nato si Panyong ug si Tatay Tibor nga mao ang unod dining atong sugilanon. Si Tatay Tibor mao ang ugangan ni Panyong. Tod si Panyong gibiyaan man sa iyang asawa, gumikan sa kawadon. Napuno si Panyong sa pagbiyay-biyay sa mga katawhan. Tungod wala man siya nahibaw ang trabaho. Tungod wala man in town kini. Maka-eskwela bisag grade 1 na lang. Sa atong pagsugod, sundan ta si Panyong nga nag-uol kung unsay kwarta nga iyang igasto sa pag-eskwela sa iyang duha ka anak. Wala yun taon ko'y makita aning kwarta. Unsa na malay pakaon ako sa akong duha ka anak. Hangtod karon, wala paghihapon ko'y nakabuot nga desisyon kung asa kong wadto. Tungod wa man lang ko'y grado, unsa man ko. Naluoy ko sa akong mga anak. Mueskwela sila, gawa man lay kaon. Mueskwela sila, gawalay balon. Bisa naman, bisag usa lang kadako. Kung nakahuman lang ko sa akong pag-eskwela, kung gitarong lang kong dala sa akong mga ginikanan kanhi, dili unta ingon ini ang dangatan sa akong mga anak. Apan Lord, ikaw na bahala na mo. Ikaw na, Lord. Naon sa man taon ka, Panyong, oy. So, ka nga, mura magkagway plano mangitag kwarta para sa imong mga anak. Sige naman lang noon kag pangahoy din hiyaron ibaligya. Kaning akong gibuhat, magakwarta man sab ko ani. Unsaon man ako pagpangitag trabaho nga man taon ko'y nahuman. Kadaghan dihang paagi. Pwede man lang gani nga mag driver ka sikad o di ba kaha babaligya kag isda. Kinsa man tayo mo pa utang na kong puhunan nga wa man ko'y mga kaila din kay bisag kamutanan bitamay man sa akong pagkabutang. Panyong, pero noon himuon ako inspirasyon na inyong pagtamay na ako nga mo padayon pagyud sa unahan. Unsa? Mao ka na. Unsay
Unsa kay mayong muskwila ka sa ALS Panyong? O di ba ka sa TISDA? Apan pa, kung may eskwela ko sa TISDA, sao naman lang ako mga anak. Panyong, naluoy ko nimo. Gibiyaan ka na sa imong asawa na mao ang akong anak. Tungod sa inyong pagkabutang. Busa karon, panahon na nga ipakita nimo nilang tanan nga mibiyay-biyay nimo nga dili ikaw ang Panyong nga dapat nilang biyay-biyayon, kung dili ikaw si Panyong nga ilang daygon tungod sa imong mga maayong buhat. Apan pa sa mong kukwarta aron maka-eskwela ko ng TISDA o ALS. Panyong, kanang duha, libre na o eskwela ka. Doon nalagag may gastuhanan pero di gaya dako. Pa, Basta, eskwela sa TISDA Panyong. O di ba ka sa ALS? Pagpili lang na nila. Pero kung ako pa nimo, mas mayo ka ng duhay mo eskwelahan. Congrats, Panyong! Nakahuman ka na gyud sa TISDA. Ug mamahimo ka ng mo-abroad, ana. mao bitaw pa. Salamat sa Ginoo ug salamat sa imong pagdasig nako aron mo eskwela sa ALS, ingon man sa TISDA. Ug makalampos sa gid ani sa ilang pag-eskwela nga akong mga anak nga dili na tamayon sa mga tao. Maugid ka na, anak. Ug siguro, sa ingon na nagapagi, ma-realize ni Risa nga dili siya angay mubiya nimo tungod maayo ka. Pa, salamat kayo. Ug salamat sa mahal nga Dios nga iya gid kong gitabangan. Ug hikayon ko dayon ang akong mga papilis aron makalarga ko pa. O sa ka-welder, ang akong trabaho dito sa abroad. Gikuha ko sa usa ka agency nga amigo ra pud ang manager sa akong instructor sa TISDA. Nahala. Ayaw na padugay-dugay. Priority na. Kay mauna na dapat niya mong buhaton karon. I-priority ka ng mga papilis. Tungod oportunidad na ang may palapit nimo. Kumusta diha mga anak pa? Oh, okay ra sila din here, Panyong. Purang bigwapo magkakarundong. Bigwapo gid ko pa, kay nagtrabaho naman ko dire. Kunya, nadawat ninyo nga akong gipadala diha nga kwarta. Oh, nadawat na mo anak. O salamat kayo ha. Ilabi na gyud sa package ngay mong gipadala namo. Nalipay gyud taon ng mga bata. Ug ang atong mga silingan, wa na, nagsiga ng mga mata. Tungod lahi na ang inyong balay. Instead nga kaniadto, gitapig-tagpi lang mga karton. Karon, sus, simentado na. Nagpasalamat ko pa kay imo kong kitabangan. Salamat kayo pa. Ayo ka balaka. Dili ko kamo pasagdan samtang may trabaho pa ko. Salamat intaw nimo, Panyong, anak. Ay, mga brad. Oh, mga brad. Oy, mga brad. Nagka-asensyo na gid ron ang pamilya ni
Kuano? Panyong? Bito, kato si Panyong kanhing atong gi tamay kay ato siyang gitamay kay murag way plano sa iyang kinabuhi. Okay ra niya makapangahoy. Makakita og gamay kwarta, okay ra. Bahalang lisod. Pero naninguha naman siya karon. O kita mo na dako na kayo ilang balay. O kita, diya, kung unsa takad kaniadto, mao hapon ron. Mga chismoso. Ya. Si Panyong, hayahay na kayo pagabutang yung pamilya. Kita, niya, gabugwal gihapon si Uta aron makapalit og bugas. Pero bisag tinamay na to kan si Panyong, tinamay bata oy. Pero gipatrabaho niya sa iyang lapad nga napalit nga yuta, no? Oh, lapad iyang napalit nga lapad nga yuta, dili kay lapad nga yuta nga iyang napalit. Pareho ra na oy. Gibali lang nga. Na diyata maglalis oy. Balik ta sa trabaho kay ara makauli dayon ta. Bugod mo. Sige. Mga po, salamat taon ninyo pinakatapos sa po eskwela. Pwede agad dito pabalikon pagtrabaho sa abroad ang inyong amahan kung makapauli na. Mapita na mo mga plano lo. Di na mo pabalikon sa abroad si Papa. Aron sa ingon, magkahiusan naming pamilya. Pero nalay ko lang lo. Nakahibaw ko kung kinsay mo at nimong ipasabot, apo. Ako nalay mga yung pasensya sa gibuhat sa inyong inahan, haba mga apo. Kaluin taon sa duhan ako kapo. Nanganday pa yung taon sila nga makita ang ilang inahan. Napakakisulti lo. Wala po. Sige. Pahuway na ta. Kay sayo para ba mo lakaw ugma. Alang sa inyong exam. Kinara ba mo yung board exam ugma, di ba? Naagid lo. Salamat kayo lo ha. Kaya bisag wala si Papa din ikaw mao'y nagmalasakit para namo. Katungdaran ako na tuwid mga apo ko kamo. Gabisag unta ang akong anak nga inyong inahan maunti-matiman ninyo apanwa siya. Busa ako ang bubarog nga inahan o gapuhan ninyo nga akong mga pinanggang apo. Salamat lo. Kumusta mo diha ang akong mga anak? Okay lang mi diri pa. Wala problema. Pwede pa iliguman sa imong kontrata diha mo pauli ka na. Aron kami nasab ang mobalos nimo sa imong kaayo namo. Sa imong pagpa-eskwela namo hangtod nga nakahuman mi. Mga anak. Ayaw pong kabalaka. Mubalik na ko diha. O di na ko mubalik pag abroad. Tungod gusto ko nga makauban kamo. Sa taas na nga panahon nga wala ko kamo makauban. Busa pangandoy po na ako nga magkahiusan na tagbalik. Apanay ko lang pa. Unsa may kulang, mga anak? Wala man si Mama. Kulang rin hapon ang atong pamilya. Nadili na nato iskutan si mama ninyo. Kay kung mabalik siya, andam rin hapon ko sa pagdawat niya. Apan kung dili na siya mabalik,
Isalig na lang nato sa Ginoo ang tanan. Kinamay man ang usa ka tawo apan may barog kini og naninguha. Mao kana ang nahitabo sa kinabuhi ni Panyong. Gitamay siya og gipakaubos og maayo sa mga tawo nga mapahitas-on. Apan sa gihapon wala siya magdumot. Gipaeskwela niya og sakto ang iyang mga anak, madlokon sa Dios ug matinumanon, may respeto. Nakauli si Panyong paghuman sa iyang kontrata. Pila ka tuig ang milabay. Og naghiusa na gyud sila sa iyang duha ka anak nga karon engineer na o doktor. Samtang wala gibalita si Panyong sa iyang asawa nga si Risa kung asa na kinigibutang sa Ginoo. Mga igala, kini nasab si DJA, maghahatag na sab kita sa atong ending sa atong story nga atong gitiguluhan, akong kalampusan, kalipay o kaharuhay. Dagang salamat ug mayong adlaw kaninyong tanan. Hi, hello, mayong adlaw mga ka-friends, mga kamarbaes channel. Sa wa pa ko malimot, please subscribe to Marbaes channel no sa YouTube, and paki-click na lang dayon ang notification button para pirmi kang update or pirmi ka makadawat sa akong mga post. Kung kana ganahan ka na makapaminaw pirmi sa akong post, pero kung dili, okay rasad nga dili lang ka ma-subscribe, no? So sa pagkakaroon ako lang sa usa kay wa pa man ko'y kauban, super busy akong mga partner sa drama, si DJ Jerel, si John Mar, si Mariloso, mga lagyo man sila. Pero ayaw lang magkabalaka guys, kaya basig puhon-puhon magdugog na sabta nila, no? Madugog na sab nimo sila, ninyo sila kana. Anay sakto. So, no, bago lang nahuman ang atong drama nga akong kalampusan, kalipay ug kaharuhay. No? Nga kinabuhi ni Kuya Panyong nga may duha ka anak. Og si Kuya Panyong tinamay taon sa mga tao kay kuno walay plano siyang kaugalingon, kontento na sa unsay naa niya. So dapat man lang makontento ta sa unsay naa nato, no. Pero tungod sa pagpaninguha ni Kuya Panyong, giinspirasyon niya sa iyang kaugalingon ang mga pagtamay o pagpakaubos sa mga tao niya. Karon successful na, do na siya doktor nga anak, do na engineer, no. Og makon mo na naka-abroad si Kuya Panyong, wala magigari siya nahuman, wala siya ka-eskwela bisan man lang grade 1, pero tungod sa pag-eskwela niya sa ALS og sa pagpursige niya nga makahuman gyud sa pag-eskwela sa ALS og sa TISDA, nga nakatabang niya nga naka-abroad siya. How much more pa kaha nga ang mga kaigsuonan nato diha nga mga pareho ra pod sa kaagi ni Kuya Panyong ba, no? Inspirasyon gid na ninyo ang kahimtang ni Kuya Panyong kung unsa na siya karon, mga kaigsuonan. So sa akong masulti, dili man ta perfecto, pero may gandam gyud ang Ginoo para nato. Walang ta masayod kung kano sa kini moabot, nato lang pagsalig ug ang pagpaabot sa iyang itabang nato. O syempre, bisan pa man nga nausahay ang mga lockdown sa atoa, gi-lockdown ta nila o gi-discourage ta nila, pero sa gihapon kita na lang amo encourage sa atong mga kaugalingon
nga maninguha na lang sa ato ang paningkamot. Apan wala ra ba unta to si Kuya Panyong mo pursige nga eskwela ko, wala gid siya gi-encourage sa iyahang ugangan nga si Tatay Tibor, no? Amahan sa iyahang asawa nga bipalayo niya tungod sa kawadon. So mao na diri lang ta kutob, no? So sa greetings na greet lato dia si Junmar Gilbela, Jerel Aurelio, Marilo Rapis, Kuya Jason Soria, Jan Sabati, Arvin Blind Vlog na vlog dili vlog mo na siya, og si Ma'am Joanna diha kay mao gina permita ga retrieve sa iyang mga message, og wa ko masayop na sa tanan-tanan na lang nakasubscribe sa Marbais at hangatangi lang ninyo nga drama o ganahan mo og dili okay ra pod, skip lang ang video kung dili mo ganahan. O sa tanan na lang nga members sa Marbais group sa Facebook o sa mga nakasubscribe sa Marbais channel sa YouTube, daghan kayong salamat. Kini na sub si DJA, magapasalamat sabta ug maayong adlaw sa atong tanan. Adlaw ta karong Domingo, petsa 28 sa bulan sa Pebrero. Goodbye February, welcome March. Saang sulok ng langit kung matatagpuan, kapalarang di natitikman, sa pangarap lang namasdan. Isang lingon sa langit at isang ngiting wagas, may talang kikislap, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon tibay ng damdamin, bukas naman sa'king pag-ising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Ilang sulok ng lupa, may kupling na lulumbay, mga sanay sa isang kahig, isang tukang pamumuhay.